Si San Juan dunay laing version sa katapusan sa kalibutan. Nya, unsa may iyang version, niingon siya kung moabot na ang mga kaaway ni Kristo, matapos na ang kalibutan. Nya, matud pa niya, daghan na kuno kaayo ang kaaway ni Kristo. O mao na, ang kaaway ni Kristo maoy gi himuang basihanan ni San Juan nga matapos na ang kalibutan. Nya, niingon siya, kinsa man ning kaaway ni Kristo, kana kunong mibiya sa ilang pundok. Ana bang mobiya ba? Bisan unsay rason, basta mobiya. Nya hain man ang pundok ni Kristo? Ang simbahan nga original nga gitukod ni Kristo. Nya kanang mobiya, mao na sila ang kaaway ni Kristo. Daghang daghan nga mga pasangil nganong mobiya ta. Una, mobiya ta kay naglagot. Nayusahay, mobiya kay nauwaw. Nayusahay, nibiya kay sa may lain. Kay nasakitan, sakitan, nahiubos. Ana. Nahiuban, mobiya kay nahadlok. Hadlok ba? Niabot yung higayon nga si Kristo gibiyaan sa tanan. Ang nahibili na lang ang iyang 12 ka apostoles, apil na ni si San Juan kaning gasuwat sa atong first reading. Nya niingon dayon si Kristo, "Unsa man mo, mobiya pod mo nako?" Nya niingon dayon si San Pedro, "Ginoo, asa man mi paingon kung mobiya mi nimo? Miila man mi nga ikaw ang dalan ug ang kamatuoran." Mao nang gihisgutan sa ni San Juan sa first reading, ang wa magpuyo sa kamatuoran mao ang kaaway ni Kristo. Nakaron kamo ni amang gyud mo ro simbahan, ako nagmisa man sad ko, dili ka ta mobiya sa pundok ni Kristo? Kung sigihan kag kulatas imong bana, saman mobiya ka o dili? Dili. Sure? So, og mobiya ka, nibiya na kas pundok ni Kristo, kay ang pundok ni Kristo ang simbahan, nag-ingon man sa kasakit og sa kalipay, sa sakit og sa maayong panglawas, sa kahamugaway og kapitos, hangtod ang kamatayon mubulag kanato. Unya kay nibiya man ka kay hadlok ka mamatay, awa na. Wa na ka magpuyo sa kamatuoran. Nya sigihan kag kasaba sa pari dinhi, mubiya ka. Isip lektor, Dili. Isip sakristan. Ay, sure mo diha eh. Dahil mo ingon yawa ng pari ana. Yawa na. Wa na ko kita Ginoo diha. Ah, mobiya ka. Imo sa nang rason. Pero bisag unsa pay rason, nibiya gyud ka. Ano na, undang kag serbisyo simbahan. Ana, awa na. Magsige na kag libak sa pare. Sige na kag libak atong mga leader simbahan nga nagpasakit nimo. Bisan pag unsa pay imong rason, basta nibiya ka. Mao na gyud na siya. Nya, unsa man ni? Sige pataan eh. Kamo, di mo biya. Ay, amot lang ninyo. Nakaron sa unang sa atong ebanghelyo, gisgutan diri ang kinaiya ni Jesus isip pulong nga nagpakatao. Siya'y nagbuhat sa kalibutan, matod pa diri sa atong ebanghelyo. Siya'y nagbuhat sa tanan. Pero ang kalibutan, wa mo ila niya. Wa mo ila nga siya'y nagbuhat sa tanan. Nya, siya kuno ang kahayag, pero gisalikway siya sa kalibutan. Pero sa pagpakatao niya dinhi, dinis kalibutan, pagsud niya sa kalibutan, niya wa siya ilhas kalibutan. Unsa may gibuhat ni Kristo? Nibiya Wa, nagpakamatay siya alang kanato. Dinhi siya nagpakamatay sa kalibutan. Mibiya siya sa kalibutan sa iyang lawas, human siya namatay. Una siya ni saka ngadto sa langit, nabanhaw siya. Pero ni ending gid siya. Kay ang ending gud nato dinhi sa kalibutan, kamatayon man gyud. Ang katapusan sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, kamatayon. Muna bulahan tong tao nga andam magpakamatay para sa kamatuoran. Mao na, kana bang mo ending gyud ka ba? Nga namatay ka nga nagpuyo sa kamatuoran, pananglitan, asawa ka or bana ka, kanang mamatay gyud ka nga bana, dili ka mamatay nga kabit. No. Pananglitan, asawa ka, kanang mamatay jud ka nga asawa, dili nakigbuwag sa bana. Kuha? Nya, nantan lektor ka or sakristan ka or choir ka, kanang mamatay gyud ka nga lektor gyapon. Nya pare, kanang mamatay jud ka nga pari, dili papa. Aw, Santo Papa, pwede sad. Dili mahimong minyo. Dili mahimong amahan or dili mamatay nga kabit sa usa ka babae or kabit sa usa ka laki. In short, mamatay unta ta nga nagpuyo unsay estados kinabuhi nga gihatag sa Ginoo nato. Tapuson gina nato. Tapuson ba? Na ako sa dinhi, mo ending unta ko nga parish priest. No. Dili ta ko mo ending dinhi kay nang luod og mibiya ko sa akong parokya kay wa mo'y ayo dinhi. Bahala na kamong tanan, kontra mo nako, pabilin jud ko diri. Hangtod mo end akong term, balhinon ko sa obispo. Total di man sa ko permanente dinhi. Bahala magsige mo glibak nako. Sige ra jud ko diri parish priest. Og di na sad mo musimba, magsige ra sad kog misa. Hangtod mahuman akong term. Bahala mo diya. Basta maon. So kita din tanan gi-challenge tas Ginoo nga puy-i ang imong kamatuoran. Unsa ka karon, puy-i na hangtod ka mamatay, hangtod ka matapos. Kay bisan pag di ka mopuyo ni ana, mamatay ra gyapon ka, matapos ra gyapon ka. Maglikay ka anang imong bana nga sig pangulata kay hadlok kang mamatay sa konsumisyon, mamatay ra gyapon ka. Dili tingali konsumisyon, basin og mamatay ka sa kanser tungod sa imong konsumisyon. Awa mo kasabot. Gana good. Nya dayon ang gipuy-an sa pulong mao ang pag sangyaw alang sa kaluwasan. Kini mao ni ang misyon sa simbahan. Mao sa niya nga tong misyon. Anak, luwas sa imong mamag papa. Bana, luwas sa imong asawa. Asawa, luwas sa imong bana. Ginikanan, luwas sa imong anak. Pari, luwas sa imong parishioners. Parishioners, luwas sa imong pari. Ana, kanang isig taglinuwasay. Nya unsaon man nga ang parishioners makatabang sa pari aron maluwas? Huog muskulikta, daghan. Di oy, istoryahi ang pari. Og naamoy dili mauyunan, istoryahi ang pari personal, heart to heart. Dili kay libakon, dili kay i-post sa Facebook. Nya libakon, butang-butangag istoryang dili maayo. Ana, bahala nagdili ko maayo, ayaw lang kog libak ka, istoryahon nato ni. Mag-atubangay ta. Matod pa ni Kristo, kung ang imong isig katawo nakasala, duula siya nga kamurang duha. Ana, ayaw ba ibandilyo sa ngadto sa gawas ba? Tabangi sad mi. Nya kami sad, tabang sad mi ninyo mga sakramento, counseling, kaningon ani pagsangyaw, pagpasabot sa pulong sa Ginoo, tinabangay ta ni. Unya dayon ang pag-antos para sa usag-usa. Ang pulong sa Ginoo nag-antos. Si San Juan nga maoy tigpaila sa pulong nag-antos. Nya unsa may atong antoson? Ang pagtuman sa balaod sa Ginoo ug balaod sa atong simbahan. Kay kung musupak na tas balaod, maghatag na tag pag-antos, dili na ta makawagtang sa pag-antos. Ang atong pag-antos agig pagtuman sa atong estados kinabuhi nga gipatuman sa balaod, mo'y makahatag og kalipay para sa uban. Nanglitan, bana ka, naibog ka sa usa ka dalaga. Unsa man na? Ang tusunon, kay mas lami man ang dalaga kaysa imong asawa. Eh, di ay. Labi na gyud og 70 na imong edad, nya ang dalaga 19, nya imong asawa 68. Ay, may mas lami ana, 18, 68 o 19? Nya sweet kaayo, caring kaayo, nya kanini ang 68, yayawa na kaayo, malintano na kaayo. Mura nag imong lula ang batasan. Pero kung gusto ka nga maluwas, antusa ng 68, kalimti tong 19 or 18. Maghatag kag kalipay sa 68, maghatag pa jud kag kalipay sa inyong mga anak o sa imong mga apo, maghatag sa kag kalinaw og kalipay ni adtong pamilya atong dalaga kay di man to makabit. Oh, ana. Pero antusonon, kay magsige man gitog text nimo nga, "Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko?" Inana ba? Nga, bisan og ang atong edad, age doesn't matter. Ang mga inana, nindot makay na paminawon. No? Ah, mao na. Pero antusa, para sa nako, pare, sigihan ko dinhig libak o sigihan ba ka kog daig? Aw, antuson. Nyag nasa ko'y mauyunan nga babae, nya labi nag makauyon sad nako, nya kay pari man ko, antuson. Ah, ito lang, hilak-hilakan na nas kwarto, tan-aw tas crucifix, "Lord, ilansang ko lang gini sa cross kuyog nimo." Ah, nya moingon sad ang yawa, tuo man ka ana, kanindot ana, panagsai sad na oy. Ana. May lang na pa, wagtang bas imong stress. "Ah, di lang jud ko, Lord. Ala na ni, antuson lang gini, hantod mamatay." Ah, malipayon kay mustadan, kay gaantos mang pare. Ah, dako biasa ng pag-antos sa pare kanang ang kolekta dili isod sa bulsa. Kana bang gamiton gyud dinhi sa atong project ba? To the last centavo gamiton gyud dire sa katuyuan simbahan. Antos sa naway. Siyun ka na magkupot na kas kolekta, di na nimo mahakgom kay perting daghana nya imong ihatag, kanindot ana isod sa bulsa. Awa mo ka feel? Oh, antos oy, kanang imong i-give up ba? Bisan og daghan na kita kayo, ako magita ni oy. Nya ihatag karon mabulahan katilingban. Ah, malipayon kay katilingban. Pero kadtong tanan suyupon to nako, dadaan akong sakob. Basta god magpangaot ko mos tuan nas pader gidahan ang sako. Ana. So sakit, no? Antusonon, pero kalipay ang mahatag sa katilingban. So ang atong pagantos maghatag og kalipay. Ang atong pagbiya uban sa kasuko, kahiubos or unsa diya kahadlok o unsa mang rason, maghatag og kapildihan sa atong katilingban og sa atong kinabuhi. So muna, bulahan ang mulahutay kay maluwas. Og kini di ay mobiya sa pundok nga Diyosnon, mao ang tinuod nga kaaway ni Kristo. Ang di na muantos aron puy-an ang kamatuoran, mao na siya ang kaaway ni Kristo. Kung mamugos na tas atong gusto ngadto sa katilingban, kaaway na ta ni Kristo. Manindog ta, mga amigong Kristo.